Kahingpitan sa Dios. Efeso Kapitulo 3 versikulo 19. Ug sa pagkasayod sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pag-ila aron mapuno kamo sa tanang kahupnganan sa Dios. Ang Dios nagtawag ni adtong nahibalo sa iyang kabubuton nga mahimong magtutuman sa iyang pulong. Ang kaluyahon walay kadasig ug naglisod sa paghimog desisyon, naghagit sa mga pag-atake ni Satanas ug sila nga motugot niini nga mga kinaiya nga motubo, madala nga walay mahimo pinaagi sa mga balod sa tentasyon. Ang matag paagi sa grasya kinahanglan nga makugihon nga pauswagon aron ang gugma sa Dios modagaya sa kalag ug mas labaw pa, aron mauyunan ang mga butang nga labing maayo, aron kamo magmatinud-anon ug walay kasaypanan hangtod sa adlaw ni Kristo. Sanglit puno sa mga bunga sa pagkamatarong, ang imong Kristohanon nga kinabuhi kinahanglan nga adunay kusog ug lig-on nga mga porma. Mahimo nimong makab-ot ang taas nga sumbanan nga gibutang sa imong atubangan diha sa mga kasulatan, ug kamo kinahanglan gayud kung gusto ninyo mahimong mga anak sa Dios. Dili ka magpundo, kinahanglan ka moabante o kaha moatras. Kamo kinahanglan gayud nga adunay espirituhanong kahibalo nga kamo mahimo nga makasabot uban sa tanan nga mga balaan, unsa ang gilapdon ug ang gitas-on ug ang giladmon ug ang gihabugon ug sa pagkahibalo sa gugma ni Kristo, aron kamo mapuno sa tibuok nga kahupnganan sa Dios. Ikaw ba walay Kristohanong pag-uswag o mohimo ka ba og himsog nga pag-uswag sa balaanong kinabuhi? Kung adunay espirituhanong kahimsog, adunay pagtubo. Ang anak sa Dios motubo ngadto sa hingpit nga gidak-on sa usa ka lalaki o babayi diha kang Kristo. Walay kinutuban ang iyang pag-uswag. Kita adunay dagkong mga kadaugan nga maangkon ug langit nga mawala kun dili nato kini makuha. Ang unod nung kasing-kasing kinahanglang ilansang sa cross, kay ang kalagmitan niini mao ang pagkadunot sa pamatasan ug ang katapusan niini mao ang kamatayon. Walay lain gawas sa makahatag og kinabuhi nga mga impluwensya sa ebanghelyo ang makatabang sa kalag. Pag-ampo nga ang gamhanang mga kusog sa balaang espiritu uban sa tanan nilang makapabuhi, makapaayo ug makapabag-o nga gahom, mahimong mahulog sama sa usa ka electric shock sa paralitiko nga kalag nga makapalihok sa matag ugat sa bag-ong kinabuhi sa pagpasiguli sa tibuok nga tawo gikan sa iyang patay, yutan-on, mahilayon nga kahimtang ngadto sa espiritual nga kalig-on. Sa ingon ni ana kamo mahimong umalambit sa Dios nung kinaiya, sa nakaikes kamo sa pagkadunot nga niya sa kalibutan tungod sa kailibgon, ug diha sa inyong mga kalag makita ang dagway niya pinaagi sa kang kinsang mga labod kamo nangaayo.